Handusanan sa usa ka nananawagan sa iyang hinigugma nga si Torio. Ang atong letter sender karon mao kini si Gloria nga taga Cuyago, Habonga, Agusan del Norte. Ug karon ania si Gloria sa among istasyon na wala pa taon marehistro. Nanawagan sa iyang hinigugma nga si Torio. Mao ni si Gloria. Unsa imong ipaabot nga mensahe kang Torio, Gloria? Ako sa inyong istasyon na wala pa marehistro kay nanawagan ko ka Toryo kay duha na katuig nga wa sa kauli sa mo ang kaugalingon muna ni ani ko sa inyong istasyonan karon manawagan kong Toryo nga mauli siya. Toryo! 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 Uli na Toryo! Asa mga karong gibutang sa Espigno, uli na Toryo! Nidangop yung taong ko dili sa istasyonan, Toryo, aron ko makita nimo. Dong, Toryo! Pauli na, dong. Nang lagom na ning akong makalimutan, dong. Pumaabot nimo, dong. Dong Toryo! Dong Toryo! Pauli na, dong! Di ko gusto mo hawaan ng istasyonan, dong, o di ka na ko mabitbit! Pauli na, dong! Tuura ng istasyonan diri, dong! Kapuro kutso! Dong Toryo! Pauli na, dong! Naguwat ko sa imo diri, dong! Nang lagom-lagom na nga akong mga kalimutan, dong! Pauli na, dong, ayaw dugaya! Dong Toryo! Pauli na, dong! Pauli na. Puwatunta ka dito dong sa daruhan. Pauli na, dong. Pauli na yung tao. Naguwat ko sa imo dong Toryo diri sa daruhan, dong. Kay nagtugoy kong kabaw, dong, unya. Alas 6. Dong Toryo, pauli na yung taon, dong. Maluoy ka, dong. Dong, mauli na kay. Nawa na akong mga kalimutan, dong. Nang lagom na. Dong Toryo, pauli na. Ayag langan-langan, dong. Kay mutugoy pag kong kabaw niya, dong. Alas 5.
Dong Toryo! Pauli na yung taon dong. Nanawagan ko kung kinsa tong nakita kang Toryo. Ingna siya nga magpauli kay magtugoy pa may kabaw niya. Hiwi siyag naong, sigahon siyag mata, busngi siyag ilong. Palihog ko, pauliain taon siya. Dong Toryo. Manawagan ko, palihog kung katong mga silingan ni Toryo. Pakiingon in taon ko, ni ako sa istasyonan diri nga wala pa marehistro. Ingna in taon nga, paulio na siya kay magtugoy pa may kabaon niya, alas 5. Naghulat ko. Ito sa kuan, daruhan. Mao kato mga kahandusanan na nawagan si Gloria sa iyang hinigugma nga si Toryo. Palihog dong Toryo uli na taon kay manugway pamugkabaw. Hello mga kahandusanan! Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Bird, Alingon. Dong Toryo, uli.